Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si MJ, hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. Taga Tandag City, Surigao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kaminyoon sa akong manghod nga lalaki nga si Jojo ug sa iyang asawa nga si Maridel. Nagkabuwag manggod ni sila. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, ikaw naman di ay ni. May kuyog man lagi di ay ka, ma. Si Maridel ug si Christina. Kauban na to sa church. Gisalig sila mga ginikana namo ni Papa ninyo. Kay ano na ni sila may eskwela sa Surigao del Sur Polytechnic State College. O kay wa man sila kapuy-an din hi. Maong anhin na lang sila sa ato nga libre. Aron dili na sila mangabang pa og kapuy-an. Oh, Oh, ma. Yan naman di ka. Uy, may mga kauban man lagi ka, ma. Kinsa man na sila? Uy, isa man Ma. ako palagi. ma, paminaw ra gud. Si Jojo ug Maridel pa. Okay ra. Sige. Murag nagkasuod naman lagi na sila maayo, ma. Oh, sa may dautan, ana. Angay pa man ganito magpasalamat. Kay gikasuod ra ninyo sila. Ug wa may maproblema sa papa ninyo. Nga basig dili ninyo sila ikasinabot din sa bahay. Kuan man gud, ma. Doon na lang ko'y lahi nga namatikdan nilang duhang Jojo ug ni Maridel. Ha? Unsa man na? Mura lagi og may relasyon na silang duhang Jojo, ma. Unsa? Sa primero, kuya pa man to'y gitawag ni Maridel kang Jojo. Karon kay Be na gid, ma. Ha? Usam na ibot ipasabot, ana. Ay, Nang Delia, Ate MJ, mananghidot ako ninyo. Oh, unsa man na, Del? Ni prangka man ko silang mamak papa. Nga dili na nila kayang pagpa-eskwela na ako karong third semester. Maito na lang ko sa Manila aron manarpaho. Ha? Og si... Dayon gani ka kato sa Manila, Maridel. Ang kuan Jojo kanang... Dili ko musugot. Uy, nga naman to? Jo, Oh, gusto na ana, uy. Nakitaan gani kang papa nga sige ka gubog-gubog. Kasabaan gid ka. Bawal baya na sa atong simbahan, Jo. basta lagi di mo balik si Maridel din sa ato. Basta lagi. Magpakamatay ko. Unsa? Jo, pagtarong diya, uy. Para babae lang. Mahal kaya ko si Maridel. Dili ko kasama laya siya na ako. Dili. Jo. Mao ba? Mao na gisulti ni Jo, ma. Huwag nahadlok ko. Uy, kun mao ka na. Pabalikon ta din si Maridel sa ato. Ug atong ipakasal sa imong manghod. Ha? Ipakasal gyud, ma? Recorded by X Thunder Gaming. Supak unta ko nga ipakasal sila si Maridel ug Jojo nga akong manghod. Kay mga bata palagi kaayo sila sa gugma ug nahibaw ko nga dili pa gyud true love ang ilang gibati ug wa pa gyud sila sa hustong edad nga magpinyo. Apan gipakasal gyud sila sa among mga ginikanan ni adtong tuig 2009. Milabay ang tulo ka tuig human sila makasal, nakaanak sila og duha ka anak nga mga lalaki. Apan pag-uso sa Facebook, dinhi na nagkaproblema ang ilang pagpuyo. Kay si Maridel, nakig-chat og laing lalaki nga ginganlan og April nga taga Negros.
Apan nahimo ning silingan nila ni Maridel sa didto pa siya magtrabaho sa Taguig City, Manila. Og milarga pagbalik si Maridel sa Manila nga ang pananghid niya kan Jojo, mutrabaho siya didto alang sa ilang mga anak. Apan nakikita na di ay siya sa iyang uyab didto. Maong pag-uli ni Maridel sa amo, buntis na kini sa iyang kabit. Unya, unsa? Gidawat lang gyapon nimo ang imong asawa, Jojo? Dili ko gusto nga mabungkag among pagpuyo ni Maridel, te. Mao nga gipapauli na ako siya dinhi sa tandag og ako na ang mga mahan silang anak ni April. Unsa? Nasayod ka sa imo pagtuo sa akong pagpauli din ni Jojo. Ni ako, tay hingpit na gyud ko makigbuwag nimo. Tay si April lang akong pilion kay nag-ipon nami. Og kuhaon ko nimo ang duha nako ka mga anak. Kaya rin pa sila nako kay mga minors pa sila. Unsa? Ay lang pagpugong-pugong ni Maridel Parts. Kay, huwag man kay mahimo anak, kay ako man ang iyong gibahal. Angay kang mupugong kung di mo inutang imo yung gastos yung kasal. Pero inutang man rin mo. Kung init! Ay, Jojo! Jojo, ayaw! Kamu ba? Mura sobra naman sad mo? Ikaw, April, unsa man say labot nimo dong? Kung inutang to sa akong mangod ang gigasto sa ilang kasal, kay kami may nibayad ug dili ikaw. April, gusto na anak. Ayun na sila tubayi. Ilas! Jo, Diyos ka na ba? Ayaw gila kitong asawa ni mong way ayo? Sus! Maayo unta og nibiya nimo tungod sa kalisod og nangita og afam nga kwartahan. Makasabot pa ko. Pero di pulihan na sad ka og lain. Lain ka katuka ng gihapon nga lalaki. Bugo ba ang Maridel, oy? Dili na ko madawat ni. Yung ibiyaan ko Maridel. Kinapaginuhan na mo ka mga anak. Jo, Naunsa din na si Jojo, day MJ. lalay, may kiniak ka. Hala, ikay am-am anak manghudbi. Basin mahigmata pa na. Naunsa day ka, Jo? Gibiyaan nimo ang duha nga nag-inom? O ma, mamasin ta ma. Nga si Lalay ang makatambal sa kamingaw ni Jojo siyang asawa o mga anak. Tungod sa kahubog sa akong manghod og nilalay, may nahitabo ginilang duha. Og nagbunga ang ilang gibuhat. Mao nga nakadesisyon ang akong manghod nga magtipon sila ni Lalay. Apan, paglabay og sa katuig, nagkabuwag na sad sila kay ni kuyog og laing lalaki si Lalay og ang bata tuwa sa mga ginikana ni Lalay. Og sa akong nabalitaan sad karon ni Maridel, gibiyaan kini sa iyang kabit. Apan, imbis nga mobalik sa akong manghod, aron tol-iron ang sayop, nakiglambigit naman sa hinoon siya og laing lalaki. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, depressed karon ang akong manghod. Pwede ba nga ako ang mo-file og kasong adultery sa iyang asawa tungod sa pagkuyog og pakigtipon niini og laing lalaki og nakaanak pa sila? Kaysa amo og religion, wa may divorce og annulment. Ikaduhang pangutana, tinuod ba ang gisulti sa akong mama nga dili kuno mi kapasaka og kaso nga adultery sa asawa sa akong manghod kay doon nasab kuno ni anak ang akong manghod sa laing babae. Pero wa na maron sila magtipon kay may lain naman sa pamilya ang babae. Ikatulong pangutana, 16 o 15 years old na karon ang mga anak sa akong manghod nga tuwa sa iyang asawa. Pwede na bang makuha ni Jojo nga akong manghod ang kustudiya sa mga bata kay may lain naman sang pamilya ang iyang asawa? Unsay mga pamaagi? Ikaupat o katapusang pangutana. Wa may kwarta nga ikabayad og abogado. Plano unta namo nga moduol sa PAW. Unsa may mga requirements aron makapangayo mi og libreng abogado. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, MJ.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, emotional, mga relationship, nga mga pangutanag, mga problema ato ang mga dokumento, atong mga kabangan, atong gikalagutang silingan din ha. Ay sus, ay problemahan na. Nasa Attorney Elaine, ipadangin yung suwat be, ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran, diri namo ang importante, kumpleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutana o mga problema kay para mas klaro pud ang mga mahatag nga tambag ug tubag. A big shout out and a big thank you sa tanan nga mga likers ug followers sa kiniyang Akong Suliran official writers page, ang mga maminaw nato dili lang sa radyo but sa Facebook ug sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan. Sahay man gud kay lagyo man kay ta, pwede ra gid ko ninyong matan-aw, ma-update, proof of life sa ako ang Facebook account. Sa Instagram, Attorney Elaine. So thank you kayo sa mga mo-like ug mo-greet nako. Mabasa man na nako po ang inyong mga greetings. So makadako jud kayo sa kasing-kasing no nga we're able to reach you no through our social media pages. Letter sender karong adlaw si MJ. Hingkod ang pangidaron, minyo na mga anak from Tandag City, Surigao del Norte. Nisuwat ni siya kay na minyo man ang iyahang manghod. Kato si Jojo, unya nagbuwag ni sila. Unya medyo complicated ang situation pero una niyang pangutana. Na-depressed manggod ang iyahang manghod, no? Na-depress ang iyang manghod, pwede ba nga mo file og kasong adultery ang iyahang sa iyahang asawa tungod sa pagkuyog og pakig-ipo niini sa laing laki og nagkaanak pagyud sila? The answer is capital Y, capital E, capital S. Yes, no? Kay ang minyo nga babay dili man pwedeng makighilawas, makigrelasyon og laki or laing laki nga dili niya bana nahatagan pagyud tag exhibit A nga ebidensya nakaanak pagyud sa lain. So pwede gyud nato silang makihang duha. Dili ra ang asawa astang laki ikihana og adultery under the revised penal code, no? Unya sa ilaha kunong religion walay divorce ug annulment. Tan-aw na ko niya unsay ni ilahang religion ha kay misulti ba ni siya unsay ilahang religion? Dili kaayo ko sure kung unsay imuhang religion, my dear ha. Akong gi-check sa ihang letter. Taas-taas man gud sige lang. Pero murag walay, even if walay divorce, even if walay annulment, ang kana manggong divorce, annulment sa religion, lahi man siya kay kinumdo mo ang atong konstitusyon niingon separation of church and the state. So dili pwede nga ang lahi siya. So ang gidili naay gidili sa balaod na pwede gidili sa relihiyon. Pwede nga okay ra nga kanang adultery sa usa ka relihiyon, no? Kay pwede magpipila ka asawa. Pero gi-respect man pud nato no sa balaod, but if unless sa mga Muslim. Pero kung dili man good no Muslim, nya murang laki ra may pwede pod. Unya ang atong nakasa diri ang bayi man. So lahi ang balaod sa gobyerno, lahi sad ang mga pamaaging patakaran sa atong relihiyon. So it's possible like this case nga pwede tang makihag adultery gihapon. Kaduhang pangutana, tinuod ba ang gisulti sa akong mama nga dili kuno mi kapasaka og kasong adultery sa asawa sa ako ang manghod kay duna sad kuno ni anak ang akong manghod sa laing babay. Pero wala naman ron sila nag-ipon kay may lain naman sa pamilya ang babay. The answer is wrong. Ngano man lahi og pagtratar sa balaod sa usa ka babayng minyong makasa na ilain kumpara sa lalaki nga nailain. Kasong concubinage ang mapasaka natong kaso sa laking minyo. Unsaon nimo pag-prove? Number 1,
minyo ang laki, nakigpuyo babay nga dili niya asawa. Nakigpuyo puyo. Unya ikaduha, ang ilahang pagpuyo no is kanang skandaluso nga pamaagi. Ilang pagpuyo is husband and wife, nagpuyo sila as husband and wife. Unya skandalusong pamaagi. Kalisod na iprobar ang sa babae lang gani. Relasyon ra gyud, no? Dali kayo i-prove sa adultery. Lahi ang concubinage. Kung ma-prove na makiha siya, pero wa na mag-ingon nga dili ka pwede kakiha ngadto sa bayi. Makiha pong laki kung ma-prove na. Pero di na ma-prove ang bayi ray makiha. Ikatulong pangutana, 16 ug 15 years old na karon ang mga anak sa akong manghod nga tuwa siyang asawa. Pero pwede ba na makuha ni Jojo nga akong manghod ang kustodiya sa mga bata kay may lain naman sang pamilya ang iyang asawa unsa may pamaagi. 15 and 16 years old are already of age nga maka-decide na sila og asa sila, mama ba or papa. Og ang balaod, ang hukom, ang huwis, ang korte adto maminaw og mudapig sa choice sa bata. So, unless for compelling reasons, no, makita gyud nato nga di gyud maayo, then pwede ma-intervene ang korte. Pero kung mapakita pod nato gyud nga kung ang bata mo decide nga adto lang sila magpabilin sa ilahang mama, murag maglisod ta. But hopefully basin mo adgunahan sila sa ilahang papa, then adto sila didto. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana, wala may kwarta nga ikabayad og abogado. Plano unta namong muduol sa Public Attorney's Office or PAO. Unsa may mga requirements aron makapangayo mi og libreng abogado. Of course, ang Public Attorney's Office ahinsya na sa gobyerno nga naghatag og libreng legal nga serbisyo sa mga indigents. So kinahanglan ta og Certificate of Indigency pagkuha didto sa barangay og sa DSWD. Dad-ana dito to prove nga wa mo'y igong pangita nga makabayad og pribado nga abogado and then mahatagan mo og serbisyo sa Public Attorney's Office. Dili man ganit na mo qualify, pwede siguro ta mo duol sa Integrated Bar of the Philippines kung asa mo dapita, naaman ni daghang grupo sa mga abogado din ha, or kanang mga NGO, mga non-government organizations nga pwede makahatag og tabang ninyo og legal assistance gihapon. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaawat unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.